king po siya. Unya tan-aw na to igsoon if Jesus Christ or God is always the king in his life. Kung mao gyud ang tinuod nga Dios. O hahari sa iyang kinabuhi igsoon. O mao gyud ang kinahanglan kanunay nga matuman sa iyang kinabuhi. Okay, so sabi pa atong tema the omniscient God. Unya ating theme verse nasa Second Chronicles 16:19 unya ang isa kadtong sa Matthew 10:40, no? Ini. O apa isa igsoon kadtong sa kanito? Psalms 139 verse 1 to 4. Ato siguro basahon. Okay, kining tulo ka tema na to 10:30 ng oras, no? Okay. Dito ta palihog atong basahon. Tunganan ta basa siguro. Okay, so kita niyo diha. Kita niyo. Sa tulungan na basa. For the eyes ready read. For the eyes of the Lord and throughout the earth to show himself strong in the behalf of them whose heart is perfect toward him. Till he thou hast done, therefore from henceforth thou shalt outdoors. Psalms 139, 1 to 4. O Lord, thou hast searched me and known me. Thou knowest my counsel and my rising. Thou understandest my thought afar off. Thou compassest my path and my lying down, and art acquainted with all my ways. For there is no Lord in none, but O Lord, thou knowest it altogether. Matthew 10:30. But the very hairs of your head are all numbered. Ang sa ta. Father God, salamat Ginoo nini nga panahon o Dios ngayon gihatag mo sa kanamo imo nga kanang kami makakibot ni nga balay ang buwanan Ginoo sa pagsimba kanimo sa mga pag-awit o kapil Ginoo karon ang pagpaminaw sa mga pulong. Salamat sa mga pulong sa Sunday School o padayon kami Ginoo God magapatalig mo kanimo karon. Yes. Sa imong mga pulong Ginoo God, imong istorya kanamo ang pagampo kabangin matag usa Ginoo God nga maabli-abli ang mga kasing-kasing paminaw sa imong pulong buwa ang mga baba kung sa mga butang Ginoo God nakahasol kanamo karon Ginoo God nga nas panimalay na bilin o sa uban pa Ginoo na makababat sa imong paminaw kanamo karon. Ikaw gyud Ginoo God ang among paminaw karon nga sa mga pulong bisan pagani kanako nga pagansay sa amahan ini amahan akong pagampo kabangin ko kung paggamit sa mga pagalingon karon sa pagpaambi sa iyong pulong o tubuti Ginoo ang mga pulong yun may masaysay karon o ikaw yung himaya. Alay yung ikaw, ang hampo kita ng Ginoo, ipasalamatan naman sa ngalan Ginoo ni Jesus. Amen. Lingkod ta palihog. Okay, sa 2 Chronicles 16:19 igsoon, mamahimong ang Dios igsoon, wala nang isa-isa diyan, sulat na nako, pili niyo basahon. So ang Dios nagalantaw aron sa pagkusisa igsoon. Ang ginabuhat sa Dios nagalantaw siya aron sa pagkusisa sa tanang mga tao ug ngadto sa mga dunay hingpit nga kasing-kasing. Ang dunay ka hingpit ba? Ginusisa sa Dios. Okay, ang tanang tao ug nagapangit og napakahimpit ka kasing-kasing. So nagapakita siya ngadto kanila nga siya gamanan. Ug sa diya mausisa kaniya igsoon ug himpit imo kasing-kasing, iyang ipakita sa imo nga gamanan siya. Ha? Gusto ni ipadayag sa imo ba nga gamanan sa igsoon. Okay, so ganyan sa kanta, usa ka gwapo prelude igsoon, usa ka gwapo kay nga preparasyon sa mensahe ko karon, no? Mo kita ito lato, pero dito kay mga lyrics igsoon sa mong kanta. So ang Dios igsoon gamhanan siya. Ug siya igsoon pwede mo pakita sa iyang gahom nga na kanimo nga dunay hingpit nga kasing-kasing nga na kaniya. Okay? No? So katong sampol niya igsoon si King Josaphat abot hingpit ba siya? Okay? So ikaw na igsoon bisan og asa ka kay throughout, gamit ang word nga throughout the earth. Bisag asa ka kakita siya nimo. Amen. Mo igsoon 2 Chronicles 16:19. Nagapangita siya igsoon ug gusto niya ipadayag nga kanimo ikaw ing kahimpit kasing-kasing ang iyang gahom og bisag asa ka padulong igsoon throughout the earth kabalo siya unsa imong sitwasyon. Kita sa nimo. Okay? So nakakita na pala ang Dios sa tanan natong ginahimo kini maayo man daw tang igsoon. Maayo man daw tang herein thou hast done foolishly. Ang imong igsoon sa kuwan sa lahi sa verse atong masaw niya. So some life troubles, ang mga troubles pa igsoon ba sa atong kinabuhi were allowed by God. Kabalo may igsoon nganong nga kini nga verse igsoon aduna isa ka hari niduol siya sa Ginoo ba sa lahing tao ba? Kinsa sa Ginoo siya muduol sa king dito sa lahing tao suko ang Ginoo ug tan-aw na to niya nganong nasuko ang Ginoo nga pangyarihan sa Israel no yung dulan. Okay.
Kining Psalms chapter 139 verse 1 to 4, it speaks about the omniscient knowledge of God to man. Nasa iksyon kahibalo, mahitungod nimo. Kapalo siya sa tanan nimo iksyon. Okay? O, ikaduha nga gisgutan diri, the knowledge of man to the omniscient God. Ang kahibalo sa Dios, sa tao, mahitungod sa omniscient God. Dili igsoon ka ng one way lang bang, ando sa kailangan to, o kabalo na to. Ang tao po na igsoon, kung dili man ganing kumplito ang iyang pag-ila sa Dios, pero nakailagya po siya sa Dios. Mm. Okay, kailagya po siya igsoon. So, dili pwede makapagulipas sa iyang tao igsoon. Mahitungod sa kabubuton sa Dios, o sa Dios mismo, o sa gahom sa Dios mismo, o sa pagkahari sa Dios, hindi siya makapagulipas. Kaya kabalo man igsoon, kaya mo na isa-isa igsoon sa Psalms. Di ka na ito ano? Sa Matthew 10:30, nag-iskot na ito sa kahibalo sa Diyos, bisan sa the tiniest part of man, sa pinakagamay nga bayan sa iyong kinabuhi. Kaya bisan mo, isang gamay ng mga gani, ito na siya, wala, sakit gamay, pero wala rin. Kung puto na yun, baliwala ang buhok, isang, usahay yan, magpaupay yung tao, ibortan ang buhok. Po, pasabot yung isang, tiniest, mamahin na ang buhok, isang mo. Diba, kaya uban, curious kayo sa buhok, kaya panindoktor yun ang buhok mo, gastuhan. Pero isang, usahay ang buhok, isang mo, di mo mapansin, wala na, isang ka buhok, wala, ito, pagkagat kamot, isang dyan. Pero ang buhok, isang mo naman, mahimo, hindi man kayo kuhan. Pero nito, kuhan yun, isang delikado na, kumakuha ko po yun. So, siya, murag, ang ginawa isang, siya isang kabalo siya, bisan sa pinakagagmay detalye sa atong kinabuhi. O dili lang isang nakabalo siya, he has the care. Kaya nga naman, he numbered, yang ginumbered, isang gihap pa. Wala maging isang nga nakabalo lang siya, kung dili, he numbered it, yan ang gihap. So, niya po pasabot, importante kayo. Kung importante ang imong buhok, kaya man nag-compare so na ganing mga langgam sa ibabaw, the pulse of the air, nga ang importante na ang langgam, unya ang imong buhok gihap magani, mas importante ang imong kinatibukan mo pasabot nga pagkatao diya sa Dios. So, ang pagkatao na igsuon sa Dios, importante kay nga ni ibalan yun ka sa Dios, nailhan ka niya. Kung kapano siya nimo, and you are very important to God. Okay? So, the omniscient God, na question is on. Kini ba nakahatag og kagasig o kumpiyan sa atong sa tanang tao? Kaya ang Dios igsoon nakabalo man siya sa tanang tao o kanato mismo kung sa man igsoon nakabaton kag kumpiyansa ni. Okay, kaya murag nagasig ba ka? Okay no? Ikaduha pangutana. Answer, kabalo mo igsoon nga kung sa igsoon natubagani? Kung nakahatag og kumpiyansa o nakahatag og kadasig, mamahimong no ang answer. Dunay follow-up question, why? Because of the two results upon knowing God. Dunay duha day ka resulta igsoon nga mamahimong matabo sa diyang tao nakaila sa Dios. Mut lang masupport na ito sa verse ni. Okay? Ikauna igsoon nga resulta, no. Sa diyang nakabalo ang tao sa Dios equals information and rejection and forgetting God. To know, to being informed only, pag man informed, iyahang i-reject, yan ikalitan. Okay, verse na. Wait at verse doon. Romans na. Romans chapter 1. O na ang bali sa ito mga sa Romans chapter 1, nag-ingon si Son, that which is may be known of God is manifest unto them, for God hath showed it unto them. Okay, sa verse, taas mo niya. Problem, hindi pa sa amin iso, pero taas mo niya. Dito nga ito, ko ano? Verse 21, because that when they knew God, they glorified Him not. Nakabalo din ang tao, kay Pastor Son, human. No? So, ang talang tao, nakailag yun sa Diyos, Son. Okay? They glorified Him not. Wala niya sa pasinugin. Neither were thankful. Wala sila magpasalamaton, but became vain. Apanahimo silang vain. Wala pulos. No? Nahimo silang wala, hindi mapuslanon. In their imaginations and their foolish heart was darkened. For knowing the judgment of God, that they which commit sin, ano siya? For knowing, nakabalo ginisyon ng tao. Sa diya kung sila makabalo sa Diyos, they commit such things as worthy of death. Ang inibuat sa tao igsoon, ang ngayon gapon sa kamatayon. No? So igsoon sa mga pangutan na igsoon, nahimo bang
Magadasing igsoon, nakahimo ba igsoon, hatag kung confidence, kanang kumpiyansa ba, kanang salig ka ba, kumpiyansa ko, kay ganoon. Ang Diyos, omniscient, kabalugod siya nako, kailang siya nako. Kabalong igsoon, ay tabo. Usa sa mga tubag, no. Kung ang hinungdan igsoon, kay ganoon. Nakabalo sila, they were informed, they know, they were informed, but they reject. Umana na igsoon, they forget. Palitan yun. Sa na itong verse na ito, igsoon, here is real. The wicked shall be turned into hell, and the nations that forget God. Kalimutan ng Diyos. Bakit ginanalis na nung ingon di forget God? Kaya nga naman dahil igsoon. Kung mo ginanalis siya, nakabalo pag ginanalis ang Diyos, igsoon, duwag tulong ang tao, igsoon sa kalibutan. Humansa ko sa lunok na igsoon. Si Shin, si Ham, si Japet. They are witness that God is real. Giso niya, sasayang itong mga anak igsoon. Pero kabalo mo igsoon, na nung ingon forget, kay kining gitudlo ni Shin, ni Ham, ni Japet, nadto sila mga anak igsoon, ambot ang ginutulong nanudlo ba, basin mismo sila nakalimot. Para mga parents, di kita makalimot, basin otro kita nga nakabalo, dito ka matudlo. Si Shin, siya mo siya, Japet, naramang sa ato igsoon, yung murag prodigal, di siya ingon niya, Diyos nun ba? Naman ang father of Canaan, matod pa nila. Si Canaan, gitawag ito siya Canaan. No, ang angga. Okay? So, igsoon, nakabalo ang tao, but they reject and they forget. Ikaw igsoon, no? Pagkahuman ang tao makabalo igsoon, nasa faith, nasa belief, na trust. Kung niya manana, muubi siya. Okay. Okay. Kini igsoon, kini siya nga, one igsoon, ganun, no, faith, believe, and trust, ano ba mo, si Paul, example. For the which cause also suffer these things. I suffer these things. Nevertheless, I am not ashamed, for I know whom I have believed. Gamit niya ang word ng believe, and gamit niya ang know. I know whom I have believed. Ako nasayod, nakailaking sa akong gituhan, and I'm persuaded. Ako, igsoon, siya na persuaded. Sigurado sa igsoon, nakumbinsi siya. Ako kumbinsido that He is able to keep that which I have committed unto Him against that day. Patok niya ng adlaw. Adlaw sa pagkukum, iba, pasabot ni Pablo ani. Kung itugyan niya ang kagalingon igsoon, ang iyang kagalingon kaluwasan, ang tanan niya igsoon, may tumon igsoon sa gitawag, paghukom igsoon, kabalo si Paul igsoon nga siya, tipigan sa Dios. Nakaila siya sa tipigan siya. Either igsoon kalayo sa impyerno, or either igsoon katong iyang mga rewards, ba itong ibuhat ni Paul daw, kaysa ibabaw ani nga verses igsoon, nag-isgot, may tungod sa, katong sa nag-ibabaw, isgot, may tungod igsoon sa Corinthians, may tungod sa ginabuhat sa tao. Nung anani sa reward kapag sulayag kalayo. O kabalo si Paul igsoon nga kung sulayag kalayo ang iyang mga binuhatan, pipigan ni sa Dios. Bulungan niya. Nasayod sa igsoon. No? Sa ato pa igsoon, no. Duha ka butang. Una igsoon, no, you are informed, but people may reject it. Ilang reject lang igsoon, dili na dawaton ba? Okay? Inya ipor kalimtan. Pero ikaduha nga no igsoon, believe, humana na igsoon, trust, and obey. Mao ni si Paul. Ikaw igsoon nga pangutana, unsa man igsoon sa nanag nga confidence no? Alarm or confidence, kadasig kaulaw or kahadlok. Maulaw ba tayo igsoon? Kasi maulawan na tayo igsoon, nakabalot ang Diyos. Kaya nga naman, usahay mo kung maulaw tayo, kabalot na yung Diyos ang ibuhat. He is omniscient God. Kabalot na yung si asa ko napita. The eyes of the Lord run through and throughout the earth. Kung nagapangitag sa iyo, nagalantaw siya ka natong tanan niya, kapalo na siya. No? Pero igsoon na to sa mga tao, igsoon nga kuhan, na faithful, sama ni Paul, ang nitabo igsoon na siya'y confidence. Okay? The confidence which is of God. Mahala na ko siya kaingon sa tao. No? Namay nagitawag ng peer pressure. Peer pressure ba ka sa likoy na sa kay wala siya uban sa tuwa. Wala siya makikalayon sa tuwa, no? Dili na nindot niya gihimo kini ato nindot, himo nang tagagawas. Mga tao kalibutan ba? Pero so you have the confidence nga sa diyang Kristo. Anong kayo yung ginabuhat ng sakto? Kay confidence kung sa so na kay pagsalig. Okay? No, so bahala ra mga tao igsoon. Wala inilang ikastorya basta ikaw nindot ya tubangan sa Ginoo. Pero nindot ko nang ingon ni Paul nga kinahanglan ta igsoon pagmalinaw uban sa mga tao. Kapatid na kalinaw ba sa mga tao? Pusit-pusit, ligod, pwede ba? But kung inigso, nag-isip ka may tungod sa matters, may tungod sa Diyos, dito ka sa Diyos, no? Dito ka mabuhat sa katubutan sa Ginoo. Ang wala ni Pastor Tonyagi, God knows, di ba?
Unlike so, pag ingon gani God knows, ug dugay pa nato kay kabulan pa nato istoryahan kini siya, ang may tabo isog daghan nagbabatan nga ang Dios nakabalo yun nato. But the question is, if God knows you, igsoon. Mahimo ba igsoon nga imuhang confidence makaulaw nato. Aron igsoon mabalaan tani karon, atong balihon. Okay? Naa naman gina, God knows. God is omniscient. Naa na gina siya. Kini na lang igsoon. Sama sa pangutanan na ako ganiha. Christian knows God atong istoryahan karon. Nakaila pagita sa Dios. Kabalo magutang sa kabubuton sa Dios. Mas pasad ni kayo itong oras, no? Sa Timothy so nag-ingon si Paul, 2 Timothy 1:12-13 nagbasa ako nag-uusap, for the which cause I also suffer these things, nevertheless I am not ashamed, for I know whom I have believed. Si Paul Igsoon nakabalo siya. Kinsa yang ituan. Okay? Kabalo siya igsoon. Kaila siya sa Dios. Kinsa yang ituan. Dinato basaw tanan. Okay. Una igsoon. Christians know God. O to Christians know God. Christians know God. Know God. He is your King. Letter K igsoon hari kuno siya. Kanya igsoon giawit ni si Jesus Christ. Mao ang hari. Know God, He is your King. Ang Bible nag-ingon sa Psalms 89 verse 18, for the Lord is our defense, and the Holy One of Israel is our King. Ang pangutana karon, si Jesus Christ bagyod ang atong hari, ang Ginoo bagyod atong hari. Unsa man kung hari igsoon? Kung hari igsoon, unsa man? Ang mahimong dunay may tawog. Una, ganahan jud ka mo uban. Ganahan ka mo uban igsoon. Banuban ba? Makikuban di ba sa hari? Kikuban ka kay hari ko ni. Ikatulog so na pwede may tabo. Inong sundon ang hari. Mo na pinakakuyaw ni God. Sundon ang hari. Okay? Uban hari God. Kauban mo sa hari. Lamig sa dindot. Pero ikso lamig po sundon ang hari. Kay hari man. Ikso sa masing mga pa ito istorya na kinabuhi ni Joe dapat karon. Okay. At ang natawag pa nga verse. Kini sa 2 Chronicles chapter 17, 1-3. Katong verse na ito, kaganihag sa 2 Chronicles chapter 16. Ang gisgutan ato igsoon ang amahan aning Josaphat, si King Asa. Pero atong istorya dili si King Asa, si King Josaphat igsoon. Okay. So nag-ingon diri igsoon sa 17, 1-3, and Josaphat his son reigned in his stead. Anak ni Asa, and strengthened himself against Israel, and he placed forces in all the 10 cities of Judah, and set garrisons in the land of Judah in the cities of Ephraim, which Asa his father had taken. And the Lord was with Josaphat. Tanawa iso na? And the Lord was with Josaphat because he walked in the first ways of his father David, and sought not unto Baalim. Nag-iuban din ang Diyos kang Josaphat, wala biyay Josaphat. Tanawa ito palayan iso. But sought to the Lord God of his father, apan siya nagapangita yun iso, nagasunod siya ang walk o nagasunod sa iyang mga subuan. Subuan ang kinabuhi ni Josaphat. Sa readline sa itong basahon, prapas-pas ka, and his heart was lifted up in his ways. O ang iyang mga pamaaging soon ni Josaphat igsoon, iyang kasing-kasing igsoon, nabayaw yun na ito sa Diyos. Iyang itugyan yun na ito sa Diyos igsoon. No? O ang iyang mga pamaagi na ito sa Ginoo. Moreover, o dugang pa, kapag dugang igsoon, daghan gibuhat ni Josaphat, he took away the high places and groves out of Judah. Ang mga dulungtanan igsoon sa pagsimbang mga Diyos-Diyos. Mga altar igsoon, paalim. Gipanguha din ni Josaphat. So si Josaphat igsoon, usa ka tawo igsoon nga, ang iyang hari, mao gyud ang Dios. Know God. Know that God is your King. Ang Dios yun yung hari igsoon. Dire igsoon. Mas nindot igsoon. Ang gibuhat ni Josaphat iyang gisend ang iyang mga princess, ang mga prinsipe igsoon, to teach in the cities of Judah. Mura rin igsoon og kuan ba no? Mura gyapon ni si murag Solwiner, tinawag ni Pastor Jude. No, dalag mga magwawali ngadto sa ilugan igsoon aron pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kini igsoon prinsesa gibutang niyo, reign to his ascent his princess, even to Bilhail, even to sila Bilhail, si Bedaya. Pero sa ubos niya, na di nato basahin igsoon, apil ang mga Levites, gisubog yun ni Haring Josaphat, nga manudlo sa pulong sa Diyos. So, hari yun niya Diyos. Okay?
Kaya ang hari igsoon, uban nun. Uban, together. Uban yun igsoon. Pero pwede man mag-uban-uban yun ang tao. No? Okay? Kauban, join together, sundon, i-obey nato igsoon. Okay, pangutanan, apa tayo gina-obey aside sa Ginoo? Okay? Sa atong kinabuhi ba? Kanang king igsoon, lisod ka igsoon, kapag hari karong panahon na doon. Pero kapag may igsoon, mamahimong daghan mga tao na atong gina-obey. Instead of God. Okay? Instead of God, gina-obey sa tao ang tao. Kung yung mga igsoon niya, ubanta. Asa mo ta? Dito ta. Kay paano sa Digos ini? Pista karon. Dito ta Digos kay Arno. Pag sa mga tubagis ko. Muban po ng Christians. Hari igsoon, king is to be obeyed. Mutungwa ang Kristohanon. Oh. Tuman musubok. Ang igsoon sa Christians na yung mga muyag babae, kung yung mga lalaki sa inyo unya dili gani Christian, ayaw mo ang hari, ayaw sunda. Sundo mo po, umuwi mo po, musugot. Musugot ang Christian sa nga babae. Ang lalaki mo nagsoon, na ay magpagwapagwapa nga babae, umuwi po, umuwi po. Ang Christian nga lalaki. Igsoon, dili dapat sundon. Kaya ang king nga to mo ang Diyos. Kung ang Diyos ang ingon, do not equal you with unbelievers. Amen. Okay, paspasan na to ha. So, tanawang ibuhat ni King Josaphat, now Josaphat had riches and honor in abundance and joint affinity with Ahab. Kung saan affinity yun sa Bisaya? Gani, huwag mo na ko taghawa. Affinity. Nakik-ahapin siya kang Ahab. No? Igsoon siguro, it's not, murag yung, kung saan mo tayo problema kung ikabin si King Josaphat kang Ahab. Tanaw na nato igsoon. Kung saan kikuha na igsoon. Tara. Human igsoon kay gigubat man yun sila, ni uban man yun igsoon si Josaphat kang King Ahab, naro? And Jehu the son of Hanani the seer, kini si Jehu usa ka seer, usa ka propeta, went out to meet him. Kay nagigubat man ni, pildi sila, patay si Ahab ang igsoon kay giubanan. Patay si Ahab, pero may nabuhi siya. Hapit mo siya mamatay. Kay bugoy mo to si Ahab, ingon si Ahab, ingon man ang hari igsoon sa kalaban sa Syria. Sige, pagigubat ta niya, ayaw pakikaway sa gagmay o sa dagko. Save the king. Ang hari na yun. Ugoy man si Ahab. Yung si Ahab nga. Sige, Josaphat, King Josaphat, isulong ikaw harianon nga kuhan. Harianon nga bisdi ako magtakuban ko. Di pagkakita, isulong kay Josaphat. Josaphat pa isa. Hari man siya ng duwa. Si Ahab o si Josaphat. Nagsulong kong harianon nga bisdi. Siya ang gigugon. May gani mamamatay. Nga pertinta patabang ni Josaphat. Singgit po. Siya ang gigugon. Kasi Ahab, safety nito. Eh, wala siya magsulong sa hari. Kaya mo ng hari sa Syria. Fight with, ayaw pakik-away diya sa gagmay ug sa dagko. Save the king. Ang hari lang yun. Gigukod, may galing son sa dihang ilang nabantayan na dili mo ni mong hari, gibiyaan siya. Pero si Diyos, si Ahab, gipanak igsoon na nigo o namatay. Katong nagtakuban. Katong ika sa taong dautan. Igo, yun ay taong dautan. Si Ahab igsoon, nagsulong na ito, mayang tao, pero nasave kong yapon. So, masave yun ang mayang tao diya sa Ginoo din. So, pinong ikasapan siya nga nung appeal si Exxon, why he joined affinity with Ahab. Pero, shouldest thou help the ungodly and love them that hate the Lord? No? Ikaw mamutabang sa mga taong dili Diyos no, mahigod pa kanila nga ligod-god sa Diyos. Hate the Lord, therefore is wrath upon thee from before the Lord. Busa ang kasuko, ang kapumot, mana ka nimo at ubangan sa Ginoo. Kristohanon, bisang pag-Christians ta, if we will join affinity with the word, therefore is the wrath upon thee from the Lord. God is not a respecter of any person. Bisag hari pa ni. Kaya ang record ni Diyos sapat kung iyong tanaw ni, grabe ang record na ni, nindot kayo. Nindot kayo record na ni. Pero igsoon, wala sa tagda sa Ginoo sa diyan, nagpuwat sa Ginoo. O nga po kita Christians. Okay? Kinahanglan ng hari siya ra yun. Anita po ni hari siya hapon. No? So kanato igsoon sama sa ingon ako, mamahimong walay hari diri sa Pilipinas sa bagsaran, pero igsoon daghan mga tao nga murag hari nga mo atong sundon. Labi na igsoon influence sa mga unbelievers. Ginasunod nato sila. O bisan ta igsoon dili tao, mismo kita igsoon ang mga butang nga dili maayo atong gibuhat. Those are kings. Hari sa kinabuhi ko ng kanta no? Oh, mahimayaon ka sa para sa English na gali. God of my life, I crown thee now. Oh, ako kang
kurunahan, kung pasabot himayaon ta ka, sundon ta ka. So, ang sundon ng hari, yung igsoon ng Diyos. No God is your king. Ikaw na igsoon, no God, now. Karon, time is one of the most important topic in the Bible, igsoon. Kining panahon, o sa tinod na nga dito karon. Importante yung time, igsoon. No, pinaka-importante nga usa sa pinaka-importante nga topiko diya sa Biblia, bawat time. Kaya sa Bible igsoon, the Bible word starts with the idea of time. Panahon in the beginning sa Genesis 1 verse 1, in the beginning. So importante kay panahon, di pwede mo ulahin. Kaya kung mulahin igsoon, for tomorrow is too late na. No? Ulahin na. O na igsoon, kinahanglan nito igsoon nga ang Ginoo atong hari kaya ay sundon na mo, nga ulahin na. Nako gyapon kita bukod pasabot kami ni igsoon. Mga batan, sundon niyo ang pulong sa Ginoo. Kay ang time igsoon importante. Di na siya inyong sundon kay buabot ang panahon. Kung di na ko sundon ang panahon sa Ginoo, na ay mga tao igsoon nga dugay sila nagsugod, pagana ko karon. I-compare ko nimo ka Pastor John, nay ra gyud. Kung gusto mo maparihas ang life ninyo ka Pastor John nga magamit sa Ginoo, bata pa, sundan Ginoo yung hari. Karon igsoon, di ba? Sabi ng mga students, saan sila gitawag o tingwa, may mo kong pastor? Amen. May mo kong galamiton sa Ginoo dito. Pero kung atong supakon ang Diyos karon igsoon, naala ko niya parihan na ako, 40, napagyapoy tayo. Uy mo pero lahing itong karon now. The first one, okay, King Solomon discovered a wisdom about time. Nasi, nabatunan si Solomon igsoon about time, a wisdom. Alam ba? O akong gibasa, pinagugunin ang mga Greek, pero nahimo namang gunpit, niya, kaman, di mamahimong dili mao. Pero wisdom, yapon nga diskubrihan ni Solomon. Ano sa inyo ni King Solomon? Okay, lagi yapon. Okay, di mo nga na memorize. I returned, ako mibalik and saw under the sun that the race is not to the swift. Okay, tanawag son, ang lupa daw, dili, alang sa mga kuskus ka, budakan ba? Okay, kusog budagan, nor the battle to the strong, ang guba dili alang sa mga kusgan, neither the understanding, neither riches to men of understanding, nor yet favor to men of skill, but time and chances happeneth to them all. Apan ang panahon o ang kayayunan, nagatugot kanilang tanan. Inana doon na. Okay, strong, battle, strong igsoon. Pero kung saan man igsoon kung strong ka, kung wala kay time and chance, makibattle ka. Makikaway ka sa iyong Christian life. If you have no time and chance, sa papadili sa strong ang battle. It is God's given time and chance sa mata ko sa nato. Kanig sa mga batanon patakaroon o karoon ng buhi pata, pero tinindutan. Pili mo kay kuskuan ko ka ng likon ko, pili sa mga naguyang karoon ka sa rakay time. Para na akong uyan si Ate Elias, salamat sa ginigsoon kay sa wakatong panaw. Dahil gusto ko sa una nito, ingon siya, maluwas dahil, kayo nung siya gamay, maluwas dahil. Pinapitik lang ba? Agi siya, maluwas dahil, ang asawa matatikan niyo, kaya masaya ako. Ako, kami kong bibit siguro. Dugay na kayo, buhay pa sa namin. Ingon siya dahil, maluwas dahil, huwag siya mapil. Pagkasunod na sa niyang atake na siya kahit duol na ko dito gyapon. Na ako may time. Wala na ko balihan itong mga maluwas, kung pagkikaya niya, sangyawan na ko siya, parang nagsoon. Sungod sa maong time, nidawat siya sa Ginoo. Kasi Pilipinas, kaya ako uwihan namatay sa dulo ka ron. Sa ito sa namatay ganyan, may pulis no? Pulis no? Natay nga si Kuwari Pastor ba ni asawa ng karong Pastor. Patay na. Pero na time igsoon nga, ang akno na human na ganyan time. So na, bala na ko. Inom mo na tulo, nana, but sorry amin, maluwas dahil niya, naskuha. Pero sa din atake siya, nasangyawan siya, tumo siya, tumo kang Jesus Christ, tumo siya. Dawaran siya yung maluwas ko ako. Amo ko may igsoon. So kung kinunanay niyang pagtuloy na ay time na kanawag sa kay Kristo. Pero sayang, mas maayo itong time pareha ninyo karon na mag-aalagad sa Ginoo. Kaya pareha na ito, na mag-aalagad pa. Okay? So, igsoon, saon na igsoon ang neither bread to the wise, strong, neither bread to the wise, kung saon man igsoon kung wise, kanang na kay bright igsoon, pero wala na tayo time, wala na tayo chance, no? Kung saan may suko natin riches to the men of understanding. Kung saan mo natin riches kung wala na tayong time and chance igsoon. Okay?
Favor to men of skill. Kung saan may igsoon kung natay favor. O na kay skill igsoon, pero wala kay time of chance. Skillado ko, maayo ko, pwede maayo ang tao. Daghan kay balo igsoon ka ng skills ba? No? Yung mga skills igsoon nga kuyaw. Tara ka itong Olympics bitaw, grabe mga skills nila eh. Di basta-basta igsoon. No, nagkadaiya nga skills nga di nato mahimo. But what if you have the skill? Ingon si Solomon, kung wala kay time, wala kay chance. Igsoon karon igsoon. Now, karon igsoon ilhan Dios. Okay? Kini pag-ila man gud igsoon. Time is important to man's salvation. Alright, so. For he said, I have heard, 2 Corinthians 6:2, for he said, I have heard thee in a time accepted, and in the day of salvation have I succored thee. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. Mismo sa atong kalawasan, dili dapat umaw-maon igsoon. Kaya kung ugmaw-maon ang kalawasan, unuhay, o di na maabot ang ugma, wala may kaluwasan. No? So, importante yun ang time. Nga ito ihatag sa Ginoo. Ano bulti naman? Okay. Know God, He is your owner. Patuloy igsoon na itong punto. Si Ahab igsoon, sa 2 Chronicles 18:3 nagtungtong, and Ahab king of Israel said unto Jehoshaphat king of Judah, wilt thou go with me to Ramoth Gilead? And he answered him, say tubag sa nilang utana, muban ba kaganako nga to sa Ramoth Gilead atong awayon ang hari sa Syria? Mutana si Ahab, ingon po si Juan Jehoshaphat, and he answered him, I am as thou art. Ako, ako mo ba, maingon nga ako, imuha. O ba na si Bisaya? Pag-translate ka na, I am. Ako mo ba? Ingon nga ako. Imuha. And my people as thy people. O nga ako katawan, mura pag imuha, giyapin yung katawan. And we will be with thee in the war. O kami makikuban ka ni mo, diya sa gubat. Igsoon, no. God, He is your owner. Ang naitamo igsoon, ang naitamo kan Diyos sa pagpura ng tag-iya sa iya, ang hari na si Ahab. Okay? Mura lahi manok, ang tag-iya na mo ang Diyos, si Ahab na yun. Unya, uban sa igsoon. Ganyan, kung prayer pa lang, kung prayer, kung suwanan ni Pastor Sunday School, praise Ma'am Joy, yung isa nga, sa iyang dimension, sa iyang prayer nga, kami imuha, ikaw amuha. Ano nga pagka-story no? Kung ano to? Kami imuha, Ginoo, kita iya sa Ginoo, ang Ginoo ato usab. Amen. Igsoon ang nahitabo ang kang King Ahab o Jehoshaphat, igsoon sama sa ingon ako, kini si igsoon wala nato gidaw si King Jehoshaphat pero gitan-aw nato ang lessons igsoon kung unsa atong angay buhaton sa atong kinabuhi. No, kay there are parts or there are instances sa kinabuhi ni King Jehoshaphat nga ang Ginoo igsoon dili na mo tag-iya sa iya. O mamahimong si King Jehoshaphat ngini kanan, he is unaware. Or he is aware. Kaya itong gingon natin ganyan, no. Inform, unya isang reject, i-forget. Kung may mong ikalimutan niya, ang Diyos may tag-iyan niya. No? Kaya sa tinod na isang ang Israel, sa diyang history sa divided kingdom, ang Israel isang which composed of 10 tribes, gitagad yun sila sa Ginoo, nga wala magsimba sa Diyos. Kaaway sa Ginoo ba? No, katulad niya, ginan nga, ikaw maging abing Mayroon ngadto sa kaaway, o ngadto sa mga tao, nagdumot, hate God, kung ingon, nagdumot sa Diyos. Israel, magyapon ta sila, no? Pero igsoon, God is no respecter of any person. Wala gisong magtagad, bisag kinsa pa, anak pa ka ni Abraham. Kaliwat man natin tribes, pero gitagad sila sa Diyos. Sa istorya ni igsoon, sa diyang, napahing igsoon, sa pagkain mga tao ni Jeroboam, anak ni Solomon, ang naitabo igsoon, ang Israel igsoon, nakapatong sila hari, o bisimbang Diyos. Ang ilang ipamatay ang mga Levites, mga igsoon. O ang mga Levites igsoon, mikagi sa Judah. Dito sila sa tribo ni Judah igsoon. O mo igsoon ang kingdom of Judah. Nagipangunahan sa mga hari sa Israel, sa mga kaliwat ni David. O ning bloodline ni Juan, ni Jehoshaphat. No? So ang Israel igsoon, composed of 10 tribes igsoon, except kang Benjamin o kang Judah, kay duha may nitabo na naangko ni Judah igsoon, morang nag-alagad sa Ginoo. O dito sa mga Levites, kay ito man sila, kay sila mga Diyos na mga Levites. Yeah, sila. So, dito 9 na tayo siguro.
9 ba igsoon, no? Pero ang gi-record ko sa Bible napulo igsoon ang mawala kang David. Duha lang saya. Kimubasi kay buto sa kwan sa records. Pero naay mga Levites nga may pasakop yun sa Judah igsoon, the kingdom of Judah. No, so no, God, He is your owner. Ang natabo igsoon dili na. Kaya ato igsoon kinsa may nag-iya gyud nato, no, sa atong kinabuhi. Okay? So ang hari ba yung sa ganito? Sundon. Sundon ba? No? Mo magbuot ang hari. Kinsa may magbuot sa ato atong kinabuhi? Ang ubang mga tao ba igsoon? Okay? Kaubanon ba nato ang mga tao? Kini pa nag-uban ba? Usay pwede po si katagan ni magwali. Magwali niya man ang atong ubanon. Si Pastor Marjan, yun siya. Na ato'y gusto mag-uban ko niya. Siya nang buwan ang uban eh. Kita si pumagi ng ipsod. Kasi di siya makauban. Okay? Mamahimong that is right move. Igsoon diya sa Ginoo. Okay nga naman. Kini igsoon. Wrong move pa ni Jehoshaphat. Nga nakikuban sa igsoon nga tukang King Ahab. So sa ato pa igsoon, bisan sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo, lisod pag-iguban igsoon sa mga pagtulungan nga dili gyud sa Dios. Igsoon, mamahimong ini sama sa ingon ako, mamahimong Jehoshaphat is not aware. Murag dili na ko kinas, it is life. Murag gaan man ni kayo nga kasulod, mag-iguban ko sa ari sa nasihahap. Nung aras na arpa, igsoon gibadlong siya sa king, sa Seir igsoon, nasihanan ni. Gibadlong yun siya igsoon. Okay, so dili gyud mao nga makikuban igsoon, nga makikuban ngadto igsoon sa lahi. So no, God is your owner. Igsoon ang Bible nagingon sa Corinthians, may tungod sa Christians sa dili na ang King Jehoshaphat. What know ye not? Sika 1 Corinthians 6:19-20. What unsa man? Mutanan ang Dios kung kabalo ba ng mga tani igsoon. Okay? Mutanan ang Dios ato kabalo ba tani? What know ye not? That your body is the temple of the Holy Ghost which is in you. Wala pa mo makabalo nga ang inyong lawas mo ay templo sa Balang Espiritu which ye have of God, and ye are not of your own. Klaro, dili ka mo tagiya sa inyong kagalingon. Ang king nga mo ang Diyos. So siya magbuot igsoon. Siya ang tagiya na to kung sa atong buhaton. Okay? No, so mga Christians, we must teach ourselves to submit sa kabubuton sa owner nato nga mo ang Dios. No, dili ka tong unsay gidingo sa atong heart kanang word nga patuyangan na gani nato unsay una-una nato igsoon nga mga mahugaw nga dili nakabubuton sa Dios, unsay mga lakang nato igsoon nga dili nakabubuton sa Dios ato gyapon patuyangan. Dili igsoon. Kay God is the owner, klaro gingon igsoon. Your body is the temple of God. Amen. For ye are bought with a price. Galit na dagsoon sa kabili. Therefore, glorify God in your body. Timaya, busa imaya ang Diyos sa inyong mga lawas. At in your spirit, of the spirito, which are of God. So sa body, so define not your body. So, dili na tayo so magbuhat, pag-inom-inom, sugal-sugal, mga kalampitan sa lawas ba, fornication, kung sa mga minilig sa mga tawagan ni adultery, dili na nabuhaton igsoon. No? So, importante ang time. Amen. Kaya kung dili na imo buhaton, kung imo gyapon buhaton ang time igsoon. No God. Karon igsoon, kung di nato nabuhaton sa kaganihan ng mga punto. Kung sa gihapon igsoon ang owner nato sa atong panahon karon, madilatag ito sa pag-alagad sa Ginoo. Madiskaril igsoon, no? Okay. Kini igsoon, know ye not that ye are the temple of God, and that the Spirit of God dwelleth in you. If any man defile the temple of God, doon ay tao, bisag kinsang tao nga mga hugaw sa templo sa Diyos, him shall God destroy. I-destroy sa Ginoo igsoon. Okay? I-destroy sa Ginoo. Uyaw ka igsoon. So, naaway gitawag nato recovery, doon ay gitawag nato igsoon og ganang repentance igsoon. Pero igsoon kung dili gyud mag-repent, i-destroy yun sa Diyos. Right. Madaot yun, maguba ang Christian life. No? Ang kinabuhi sa Kristohanon. For the temple of God is holy. Balaan igsoon, which temple ni Aaron. Ang templo mo kita. Let no man deceive himself. Deceive. Si Jehoshaphat na deceive ni Ahab. Igsoon, basin ay mga tao nga mo deceive na to igsoon. Nga daw sila ang hari. Nga daw sila ang tag-iya sa atong kinabuhi. O muag ni nato nga kita musunod nila. Muban nila. Igsoon, gideceive si Ahab. Right. Let no man deceive himself. Ayat uguti ang tao. Nga ang tao mo sana muling na
Sa iyang kaugalingon. If any man among you seemeth to be wise in this world, let him became a fool, that he may be wise. Kaya usahin siya, nakauna, ang mga tao na susunod nato, bubanta nila kay Murabag, they have the wise agenda, they have the wise idea sa ilang kanabuhi. Na magmaayo kung ubanta nila. Tingnan na ito, maayo rin. I feel secure with them. For mga anak ba? Pero so, dili di ay. Tingnan ang inoy so, if any man among you seemeth to be wise, kung ay magpa-wise-wise na so, in this world, ini kalibutan, let him became full. Amen. Tuguti siya nga mahimong sa ganun ka, buwang ginakul man. That he need wise, aron mahimong siyang magyalamon. Kaya nga naman igsoon, ang kaalam sa Diyos, bagong sundon. Di na igsoon ang kaalam sa tao. Okay? Kaupat igsoon, kaya lima manin, know God is your way. He is your way. Kinalang ato igsoon, masayran o ilhod nga ang Diyos. So ganitong no, sa noha, at tinalo tiwanan, na information, na rejection, na forgetting sa knowing. Okay? Know God. Pag-ingog no igsoon, believe, trust, and obey that He is your way. Okay? Igsoon si Jehoshaphat, way niyang Ginoo, kaysa diha igsoon ingon ang habi igsoon, muban pa kakana nga to sa Ramot Gilead. Ingon siya muban ko. Pero ingon siya, pwede ba mag-inquire ta sa Ginoo? Ito pa sa igsoon, sa 2 Chronicles 18:4-5, and Jehoshaphat said unto the king of Israel, inquire, I pray thee, at the word of the Lord today. So wala pa igubat, nasabot sila magigubat, pangutan na sa Ginoo, ingon si Jehoshaphat. Hangyo Panginoon, I pray thee, ako naghangyo kanimo, ako nagapo, nangamuyo kanimo. Naging gana, ano kasi Diyos si Ahab. Therefore, the king of Israel gathered together of prophets. Busa, ang halis si Israel niyang gitigong ang mga propita, pila ka mo, 400 men, 400 ka mga lalaking propita ito. Okay? And said unto them, shall we go? Nangutanga siya, kami, shall we go to Ramot Gilead to battle or shall forbear? Kami ba mo adto sa Ramot Gilead o makigubat o kami pa pugong, no? Muhunong, dili. And they said, go up. Ingon ang mga propita, 400 kabog, nagjuwit kung ingon igsoon. Go up, for God will deliver into the king's hand. Nakamo kamo, tungas kamo. Kaya ang Diyos mo, buhat mo, mutukyan. Kanila nga nasa makausay, kamo sa itukyan ng kaway. Nag-inquire si Jehoshaphat igsoon. Pero kabarong igsoon, nag-inquire siya kung matugubat. Pero sa sinugdanan, wala siya mag-inquire, Ginoo, pwede ba ko makig-abin? Kang Ahab, wala na siya igsoon, wala siya mag-inquire na. Kaya kung nag-inquire pa siya ani igsoon, pwede ba siya makig-abin? Kang Ahab, tupagon dito sa Ginoo, dili. Buot pasabot igsoon, nanay first committed mistake. Okay? Nag-mistake na siya. Kung niya karon igsoon, gusto niya tarungon, igsoon. Hindi pwedeng kanang imuhang i-justify o di kanang pagsugod mali igsoon pagkaduwa na mali na gina siya. O na sa ang punto ni tabo dinhi. Mali igsoon wala sa mudong sa Ginoo, wala sa mag-inquire sa Ginoo. Okay? Wala niya pangutana pa maagi sa Ginoo. Karon gusto siya pangutana sa pamagi kung pwede makiguban. Mali na niya po igsoon. So dili gud siya pwede makakuha og pamaagi nga sakto diha sa Ginoo. Okay, no? So pero sa asama sa ingon namin igsoon, daghan sa record sa kinabuhi before, sa una ni igsoon na kinabuhi ni Jehoshaphat, o bisan pagani human ni napakyasan ni igsoon, wala ni kadasig na ba? Nga human sa wala pa igsoon, sa human ni igsoon nga kapakyasan niya, naga-inquire gini sa Ginoo, makita nato niya, naga-inquire gini sa Ginoo. Dili lang nasipyat siya, maybe because of ignorance. Igsoon mga Kristiyano, mahimong naagyo tayo mga ways bitaw, mga pamagi nga ignorante ta sa pamagi sa Ginoo. Wala tamas na wala pa ka-inquire. Kung either ka to, kabalo ta, pero we take it lightly. Sagdan na nato mga dili kay sa buklat. Okay na kinuha ni. Dili mo sa Ginoo. Wala ni siya daw resulta. Kasi ana baro. We take it lightly so. Pero si Dios sa patiso ay kabog sa iya, wala gyud siya pasagdi sa Ginoo niya ni. Wala sa igsoon gyud sa ginani ni kagabay nga butang. Gitagad gyud sa Ginoo manako. Okay? Si Thomas igsoon sa ato ang Christian life, Thomas said unto him sa John 14 verse 6, 5-6 ang ibutang, said unto him, No, Lord, we know not whither thou goest, and how can we know the way? Sao? Wala may kabalo igsoon, Ginoo. Asa may mato kung saan pa kabalo sa dalan?
Jesus said unto him, I am the way. Igsoon, no. Ibaliw igsoon, God is your way. Kalimot ko sa pupunto sa akin. Okay, no? I am the way, the truth, and the life. Ang atong pamaagi igsoon, mo yun ang Diyos. Okay, no? Sa atong pagkinabuhi natin, nagkadayan pamaagi. Okay, sa atong trabaho, sa may pamaagi nato, sa atong iskwilahan. Okay, no? Sa mga bata, no? Sa inyong love life, kung sa may pamaagi ninyo, how to choose. Igsoon yung gusto. Ano na? So, naghandag mga pamahagi son sa trabaho son, mga pamahagi how to have an income. Mga pamahagi son, magbuhat na lang ni maayo, mangawat, manulis, no? Ano man, mga pamahagi nila. So, tanag nga pag kinabuhi sa tao, naghisgot mahitungod sa way igsoon kung giunsa nimo. Kung ang Diyos pa ang atong pamahagi, to which ang Diyos nag-ingon, I am the way. Ingon si Jesus Christ. So, buhaton ba na ito ang inyong mga pamahagi? So, it is very important, Ikson, mo ng Diyos sa 1:8, nag-ingong yun diya, study to show out sa Diyos sa 1:8, nag-ingong Ikson, this book of the law shall not depart out of thy mouth. Thou shalt meditate it day and night, that thou mayest observe to do. Aron ikaw makayo mo sa pagtuman. All that is written therein. And thou shalt make thy way prosperous, and thou shalt have a good success. Amen. Importante kayo so ang way sa Ginoo, pulo sa Ginoo atong nandiyo siya, pero atong sundon. Dili so ang pamaagi sa ubang mga tao, kung atong kaugalingong pamaagi aron makabaton igsoon og unsa kinabuhi nga maayo. Kaya tinuod sa tao, will sana kana maayo ang kinabuhi ba? O man tinuod nato og atong ginabuhat ang atong mga pamaagi igsoon. But the ways of God, mo na igsoon ang victorious sama sa kanta niya. Amen. Amen. Si Paul naging unigsoon, guwapo niya statement sa 2 Corinthians 2 verse 2, For I determined not to know anything among you save Jesus Christ and Him crucified. Kasi ano to ha? Kaya ako nakahukom nga dili mahibalo bisag unsang anything, bisag unsang butang nganha kaninyo, gawas lamang kang Kristo. Ito. Put pa sa motisyon, di na ko gusto kabalo kaninyo nga kamo, nagbuhat aning pamagiya, o aning buhata. Ang gusto na ko nga babaluan sa inyo nga kamo nagbuhat ni ining pamaagi ni Kristo. Nagwali ba mo diha? No? Nagpahigugbaon ba mo? Manginana ba mga buhat sa Dios? Ang gusto ni Pablo nga madunggan, di na gusto mo ang Kristiyan ito, nagugugugog ko ang Kristiyan ito, nanulis ang Kristiyan ito, inani ang gibuhat, inani dili na gusto mabanan. I determined, nakahukom ko not to know anything. Mo gusto niya, nakahukom ko, hindi mo gusto makadungog, ubisa kung isang utang na nakawas lang ng Kristo. Now, intention ka nato si Kristo, yun ang ato ang pamahagi. Amen? Katapusan ni Son, God, no God, He is your salvation. Ang Diyos mag-son ang kaluwasan nato. Ito ang mamanang ang Diyos ng kaluwasan? Amen. Sa King Diyos sa patigsoon, na initabo, sa 20 verse 1, ang pagbasa na ka ng kinabuhi ni Diyos sapat, nindot yun ng hari nga nalagag sa kinuha niya. Kabalo ng isang pila ka chapters ba ng story sa life. Doon ba ng isang sa ka-chapter, gani mo sa ka-chapter ng hari, patay na, impas na. Pero si Diyos sapat, tagkan, pila ka chapter, chapter 16 na natin siya nagsugod. At chapter 16 ba natin na siya? Nagsugod, 17 ba ang kinabuhi. Abot na sa 20. Abot na po sa 21. Tanaw na to ha? 2 Chronicles 20 verse 1. It came to pass after this also that the children of Moab and the children of Ammon and with them that beside the Ammonites came against Jehoshaphat to battle. Doon ay gubat igsoon nga gibuo igsoon. Doon ay confederation nga gibuo ang children of Moab, children of Ammon and the children of Ammonites. Children of Moab, Ammon and beside the Ammonites, beside the came against Jehoshaphat to battle. So sa verse 3, Jehoshaphat feared no God, He is your salvation. Pero na-adlock si Jehoshaphat and set himself to seek the Lord. Pero sa diyan na-adlock siya igsoon sa mga tao, makigubat sa kaniya. Tanaway ang heart igsoon, no? And set himself to seek the Lord. Nagapanginta sa Diyos sa kabang sa Ginoo. And proclaimed a fast throughout all Judah. Nagproklama sa puasa sa tibok yun tingharian sa Judah sa gisakpan. Okay, no? Unya,
Monit, pasawang pabalik, padayon, behold, I see how the rewards, ibabaw ni Hindot, pasawang tabi ako na ilak tao, behold, I see how they reward us to come to cast us out of thy possession, which thou hast given to us to inherit. Our God, wilt thou not judge them, for we have no might against this great company that cometh against us. Pero kaya Igsoon, behold, I see how he reward us. Nang igamit niya ang reward. Kaysa diyan nagtagyo ang Israel Igsoon pagawa sa Egypto Igsoon. Nag-ingon ang Ginoo ayaw gubatas Moab. Kaya bumuha na. Si Moab Igsoon wala si isa na. Si Lut, pamilya ni Lut na pag umangko na ni Abraham. Nagila na. Gina ng Israel. Ang reward Igsoon nagtigong mamuot patyon ang Israel. Kato ganing nisper sila, ipasagdan sila tungod sa sugo sa Ginoo. Ayaw naglapti si Moab. Unya kinsa man to si Amon. Murag si Amon Igsoon wala nagpapatay mo man siguro na tong kuan kato ganing nagdalagpan. Itong nakikita ng Joshua, itong kasabot ng Joshua. Murag kuan na utang ka mo. Pero kini Igsoon nisper gyud Igsoon wala nagitugutan sa Ginoo yung tawanan nga patyon sa Israel. Unya ang reward Igsoon sila na hinoy patyon. Unya ang ingon sa dito, neither know we what to do. Wala mi kabaloon sa among buhaton, but our eyes are upon thee. Wala sila kabaloon sa pagpindi-pindi daghana, tulungon ni kagingarian. Murag tulong ni Igsoon, Moab, ang Amon, ug napato isa Bisay Igsoon sa Amon, ug ang Seir pakani. Ang Seir mo bawa na si Esau, no? Wala mong ginit siya, no? Okay. So, wala siya kabaloon sa buhaton, pero ingon niya, but our eyes are upon thee. Igsoon, ang iyang mga mata nagtutok ngadto sa kaluwasan ng mga Dios. Okay? Unya ang indot Igsoon, kabalo mo sa tao sa mga katawhan gani gahapon nakita ko Igsoon nag sige kung meditate ani. Behold how good and how pleasant ang kanta ba? It is to dwell together, to brethren to dwell together. Ayun naman ako ba man ni kanta Igsoon atong namoy kanta gani nana wala na. Upaliham na itong kanta gapon nga ako gikanta-kanta. La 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 na magutong garit ang nyo kay itrada nyo rin nana ba ito nyo? Nana ito, upaliham nyo. Kaya nauna ako ng Igsoon, kabalong sa Igsoon, lami kayo, muhilak yung mata, makita tao ka Diyos sapat na nagapangita yun sa Diyos. Pero kini Igsoon, mas butulong imong luha ni. Nanuan? And all Judah stood before the Lord. Ang tibok Judah, may baro katubangan sa Ginoo with their little ones. Subang silang mga gagmay mga bata Igsoon. Amen. Their wives, ang ilang mga asawa, and their children. Halimbawa, ako balibo ng Igsoon, kung sa ilang kasing-kasing Igsoon sa pagdungol yun sa Ginoo. No? And their children, then upon Jesiah, the son of Zechariah, then upon Jesiah, Jesiah pupita ni, the son of Zechariah, anak ni Zechariah, the son of Binaya, anak ni Binaya, the son of Jeiel, wala na kagika, no? The son of Matanaya, a Levite, ibita of the sons of Asaph, kaliwat ni Asaph, Igsoon, kini si Jesail. Okay? Came the Spirit of the Lord in the midst of the congregation. Miabot ang parang Espiritu sa Diyos diya sa taliwala sa kongregasyon nga na kaniya. And he said, kung sa inyo niya, hearken ye, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Paminaw ka mo tanan ka mga lumulupyo sa Huda, o tanan, tibok Huda, o tanan niya lumulupyo sa Jerusalem. And thou King Josaphat, kung ikaw, Hari Josaphat, paminaw. Thus saith the Lord, kung sa inyo sa Ginoo, unto you, wala ingon sa Ginoo, nga nakanimo, be not afraid, ayaw kahadlok, nor dismayed. Okay, by reason of this great multitude, tungod niining dako kayo nga panon. Tungod sa hinungdan niining dako kayo nga panon. For the battle is not yours, but God's. Kaya ang gubat, dili mo, apa niya sa Diyos. Nindot kay Igsoon, nagtigong sila, pero kabalo ng Igsoon sa ilang response. Ay, wala na Igsoon. Wala ko masulat. Din ni Igsoon, kabalo kay Igsoon, ang din ni Igsoon, nagdaig sila sa Ginoo pagkahuman ng isimba nila ang Diyos. Sa nila nadunggan nila kini. Nag-iingon Igsoon sa usa ka propeta na si Jesail. Okay? So, ang no God is your vision. Si Josaphat, maun Igsoon niya. Kumana biyan Igsoon katong nakikabit sa kangahapon. Una ko sa inyo ganyan. Before and after, si Josaphat Igsoon, nitindog yun sa atubangan sa Ginoo. Nasa kapakyasan na itong panahon na pero huwag magpabilin ang iyang kapakyasan. Naman ka itong diingon sa propeta, nasa siya Igsoon, the wrath of God is upon you this day. Ang kapungod sa Diyos, para kayo mo rin ng adlaw. Pero Igsoon, nakapungod sa Diyos, Igsoon sa ito, masuko, medya, mapungod siya kung di ka mo sunod. Pero Igsoon, mahumpay na ng kapungod sa Diyos kung
Mangita ta niya. Kaya ingon ka sa verse 6, si Jehoshaphat, he seek God. Iyang ipangita ang Diyos 6. No, so, mga ilang kita, repentance, kung doon naman gani mga pamaagi nga din nato gibuhat sa Ginoo. Okay? Sa ato ang mga Christians 6, God is our salvation. Hapit na man. Be it known unto you all, and to all the people of Israel, that by the name of Jesus Christ of Nazareth, katawan nato Igsoon, neither is there salvation in any other. Walay na kaluwasan pa Igsoon, gawas di bisan kinsa Igsoon, gawas lang kay Jesus Christ. Amen. No God is your salvation. So kung pananglitan Igsoon, dili siya ang atong kaluwasan, walay kaluwasan. Kinahanglan ka na pakingog mo Igsoon, apil mo kanang niya, ilhon ba? Ilhon ato, masya ang atong kaluwasan. Pareha na sa faith, Igsoon, trust and obey. Mula na sa Matthew 7:21, masiguro na. No? Dili ang nagtanan, kanako Ginoo, nagatawag sa kanako Ginoo maluwas, sa pagkaturan nagabuhat gamit, nagabuhat sa kabubuton. So ang pagbuhat Igsoon, mao pag-obey Igsoon, na siya lang din ang kaluwasan. Amen. He is the King, he is the King is our salvation, Jesus Christ. Okay, no? Okay. So sa kaluwasan Igsoon, mingon mo na sila, kuha na ito kamay ha? Ang kaluwasan daw, pag tuong walang buhat, patay. Okay, atong kuha nung kamay. Igsoon, wala siya mag-ingon. Ang kanang statement Igsoon, tinuod yun ha? Pero ang kaluwasan Igsoon, ang pagtuong mag-ingon niya, is katong pagtuong na duwag nimo sa pulong sa Diyos. According to Romans 10:17, for by faith cometh by hearing, and hearing the words of God. So sa diyan nadunggan nimo ang pulong sa Dios, that is faith. Inani ba? Patay mo sa Pilipinas, no? Ito yung mustra. Faith without works is dead. Buot pasabot. Tama na siya. Ang patay nga lawas Igsoon, buyon ba na mo na Igsoon? Pinaagi sa buhat. Kinsa tawaan na Igsoon na pwede makabuhi sa patay. Inani Igsoon baga. Ang buot pasabot Igsoon, ang mixture of faith gani. Ang faith Igsoon, usara na siya Igsoon. Kung na faith Igsoon, kung tinuod nga faith nagikan sa Ginoo sa words of God, mubuhat yun na siya. Dili pwede Igsoon nga buhion ko yung patay, pinaagi sa akong buhat. Di na yun na siya mubuhi. Separate, that is separate entity. Lahi yun na siya Igsoon. Kanang pagtuod, dili yun na siya buhi. Sa tinugdan pa lang. Parehan ng Pilipinas karon. Kung saan may pagbuhi niya, alam po, alang-alang makahimot ang pagbuhi niya, pinaagi sa pagbuhat. Patay naman siya. Separate naman Igsoon. Muna ingon ni James Igsoon, ang pagtuong maingon ang lawas patay, bulag sa espiritu. Bulag na yun na siya Igsoon. Dili na yun na siya usah. Sabta na to. Kaya nga naman, ang pagtuong nila Igsoon, nga si Jesus Christ, dili yun siya makaluwas, hingpit. Kita lahat man, ang atong pagtuong, makaluwas si Jesus Christ, hingpit. Amen. Higpit ang luwas sa atong pride pa Igsoon. Tama yung Igsoon nga bulag di ay mo si James sa sumpay niya. Ingon si James ka, tag-awag yung sa pagbuhat sa pagtuo, pinaagi sa iyang mga buhat. Sa atong pa Igsoon ang pagtuo, makabuhat siya kay naman. That is not separate. Okay? So kinahanglan ta malibog Igsoon pag ingon ang pagtuo walay buhat patay, tama na siya. O tungod kay in the very beginning, it is dead. Okay, so karon Igsoon, ang yawa is very cunning. Iyan ang ginlugaw. Na pareho na pagtuo, dili mo ta pareho pagtuo. Kaya kung nagtuo ko si Jesus Christ, completely can save me. Kompleto siya nga makaluwas na ako. Samantalang ikaw, kompleto dili. O wala, lain tag pagtuo. Okay? So kana Igsoon mga buhat Igsoon, sa mga buhat na kuningon, ang pagtuo na patay, ang pagtuo na walay buhat. Wala mga buhat patay. Ang pagkutana, wala na buhat akong pagtuo. Isa inyo pagtuo na buhat wala. Na mga buhat. Amen. Bisag ang ilan na agay mga buhat. So you cannot question works kay nga naman matag usap pwede makabuhat o sa tinud-an ay anong nakatakaroon din ni. Dali Igsoon ko wali ko domino pas na nakulod pero my confidence I will do this why don't I bituo ko nimo. Amen. Pagkanta Igsoon, kanta ko ng choir Lord na ay mga tao Igsoon tingdong gibarog sa imong tubangan sa pangupapanguna. Auna ko ba ni Pastor John pero naaman sila diha because of their faith in you. Ano naman ito? Tungkol ka Pastor John dili. Tungkol ba ka Pastor John? Dili. Tungkol kay natin pagtuo sa Dios. Amen. So sa ato pa, atong pagtupuhi. Amen. Ang
cannot question that. So, igsoon, inana mga pamaagi sa Ginoo o siya gyud ang atong kaluwasan. Amen. Taas-taas na ta. Ato ta sa atong conclusion. Man desire to know more knowledge for His will. Ang tao igsoon, taga-tinguha siya o daghan pang kahibalo. Kaalam, para sa iyang, saan ang will gani? Balon. Sa iyang kayuhan. Will ba nyo? Will being kayuhan nyo? Okay, tama, mas feeling ako. Okay. More than anyone else, God knows you will. Labaw ni bisan kinsa bisan pag-ali sa kagalingon, ang Dios na kaila. Kanimo igsoon. You will mas labaw siya na kaila nimo. Okay? But it is but it would be only will. Mamahimong maayo lamang for man alang sa tao to know God. Mas maayo lamang sa tao so kung makabalo ka so by English, no? But it would but it would be only will for man to know God as King. To know Him now. Honor, weight, and salvation. Gulang yan. Dali ko. Igsoon, mas maayo igsoon. Para ka nato, kung gusto mo ka kayo sa kinabuhi, nga mailhan mo ang Diyos. Mo na labing maayo, mailhan na to ang Diyos. Nga siya atong hari, sa igsoon ilho nato karon, siya ang tag-iya ka nato, honor. Sa pa, siya atong pamagi, o siya atong kaluwasan. Amen? Tapos igsoon, atong lesson, nga atong inside, Christians knows God. Know God, He is your King. Know God now, karon. Know God, He is your owner. Ayun, God, GPD. Know God, He is your way. And know God, He is your salvation. Amen. Magdugo na sa ulo. Ang butang. Pare God, salamat sa mga mensahe, Ginoo. Salamat sa imong pulong. O Diyos, ikaw bilang among hari, Ginoo. Ikaw ginugad among ilhon karon sa among kinabuhi. O ikaw nagtiyak ka namo, Diyos. O ikaw ginugad ang among pamaagi sa among kinabuhi. Wala nilain, Ginoo. O ikaw Ginoo lamang. Wala nilain na among kalawasan. Ako na po, Diyos. Kini nga mga pulong mo, Diyos. Adunay mga kini magatisok sa akong kasing-kasing o hinumduman na mo, Diyos. Sama ginugad kang isa kang Diyos sapat. Mamimburay kang pakyasan. Apan ikaw na nasayod ka na mo, Diyos. Kung ikaw ginugad na nakaila ka na mo, adunay akong gugba ka na mo, Diyos. Kabalong ikaw na kami papakyasong, wala ikaw ginugad ka ng wala masayod ka na mo. Apan salamat Ginoo nga kami nakailaw sa nga ikaw may gugmaon ug mapinasaylo ang Ginoo. Ug padayon magatabang mga ubang Ginoo sa tanan namo nga mga kabalaka o sa tanan namo nga panginoon lamang Ginoo kami motuoy kanunay kanimo Ginoo. Ug tuloy kami ni Dios ug kalaygon ikaw sa imong grasya ug sa ngalan ni Jesus ako minaampo Ginoo. Pasalamatan kita. Amen. Ato ibalik pa lang sa atong leaders.